Usa ka buwan sa dili pa ang Pasko, 33 ka mga trabahante sa ka locator sa MEPZ ang na-retrench. Ang naasyung kompaniya, tiggama og mga metal parts alang sa mga optical devices, microscope parts ug industrial filters. Ania ang report. 7 ka tuig na nga nagsilbing machine technician sa usa ka locator sa MEPZ ang 34 anyos nga si Brian Kent Asis. Niadtong naklabang buwan, nakadungog na siya og mga istorya nga mopatuman na usab og retrenchment ang ilang kompaniya tungod sa kahinay sa demand sa ilang production abroad. Gulo mo kay wala mi so paglisod kon sa pagkosang pamilya mo, labi ako anak ma'am, eskwela. Lisod kayo asa kong ngitag ko na ni ma'am. Mga tawadlaw kinahanglan mo ba? Mato ni Brian, naglisod siya karon pagpangita og trabaho ilabi na kay hinapos na sa tuig. Busa karon, naghabal-habal driver na lang una siya aron adunay ikasustener sa pagtungha sa iyang anak. Mato ni Kim Francisco, PESO manager sa Lapu-Lapu City, nga nasayran lang nila ang nahitabong retrenchment human midangop ang naasoy mga trabahante sa ilang buhatan. Hinuon, nahatagan man sa separation pay ang naasoy mga trabahante. Amo ani silang i-report na po dito sa DSWD o sa DOLE for mga interventions na to, the usual interventions that we give to our displaced workers here in MEPZ. Samtang, usa ka dakong meat shop ang mipahibaw usab sa PESO Lapu-Lapu nga nanaktak sila og mga trabahante human ubay-ubay sa ilang mga branches sa Metro Cebu ang hingpit nga nanira. Lakip sa naapektuhan ang 22 ka mga butcher ug sales assistants nga mga taga Lapu-Lapu City. Lakip sila karon sa gi-endorse sa PESO Lapu-Lapu ngadto sa DSWD 7 ug DOLE 7 aron mahatagan og financial assistance ug livelihood right shop. In terms of the business is still booming. In fact, we have already more or less recovered from the pandemic. If there are, like you said, retrenchment, it's not significant so far. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.